Oy, magandang Ngayong gabi. gabi. Ngayong gabi. Relihiyon. Asa ka nagpasakop? Ako bro sa dating Seventh-day Adventist. Pero ngayon, nana ko sa espiritual. Nana ka sa? Espiritual vision. Ano ba yung relihiyon na yan? Bago ko lang narinig yung spiritual vision Division. Spiritual division. Spiritual division nagkabahin-bahin eh. Unsa maning kanusa man ni gasugod ng spiritual division murag karon pa mo kadungog ani. Dugay na. Dili ba yung dugay na bago-bago ra gyud sa Pilipinas. Adire ra mo nagsugod sa Pilipinas. Dili ra. Abi na kung sa Jerusalem mo gasugod, kuratan sa ninyo. Straight to the point. So kinsa may founder ana? Among founder si Senior Master P. Fulgencio Marindoki. Dili dahil si Kristo. Abi na kung si Kristo. Hama kay nindot ani kaning gitukod founder ni Kristo kaning founder nang giingon ng Marindoki. Straight to the point. Sa ko alang nasaksihan murag niya gyud yang matukod kay Unsa man? kung sa dunya nga to sa tao nga Kuyawa. laing pinulungan nga di masabtan sa kaalam sa tao. Kuyawa. Nya gitukod rag tao. Nguyon sa kanang gitukod rag tao. Okay, si kanang gitawag na to Kristo tao ang puna siya sa kinadto. Pero asa may nindot katong ka Kristo yung gitukod o kanang imong gipasakupan karon? Kini akong gipasakupan nun kay murag mao gid ni nindot. Kay pinagi sa kaalam mo lang ito na pa ikahatag niya. Unsa mang tuig ka na gasugod, Brad? Anong taon niya nagsimula? Ay, by the way, marunong ka bang magtagalog? Bisaya lang ka, Bisaya. Sige, magbisaya lang ko para makasabot ka. Unsa man tuiga mo nagsugod diri sa Pilipinas ug asa mo nagsugod diri sa Pilipinas? 1971 na respo sa Six Skins Commission. 1971. December 25 ba yun? Siguro. Birthday Kristo dong kuan premo sa birthday Kristo 1971. December 16, 1971. Na resto siya. December 16 o 1971. 1971. Dili. Asa man na dapit? 1979. December 16, 1917. Asa man na dapit nga lugar? Diri dapit sa kuan sa Mangilay. Mangilay. Nang Mangilay dapit sa Mindanao sa kuan. Siya yan sa Panao. Diri sa Zamboanga del Norte. Dia. Siya yan. Sako pa man na. Nahan sindangan. Nagkanham kong siya yan. So, kuan. Gikan anang mo sa may inyong karon pa mo ko kadungog pasensya na ka interviewon sa kanang kadyot kay murag usa ni ngalan sa inyong relihiyon? Bishop of the Philippine Divine Missionary Church. Bishop of the Philippine Divine Missionary Church. Unsa may belief ninyo ani mo tuor ba mog Biblia? Unsa ikuan ninyo ani? Bahin sa mo ang mga pagtudlo. Wala may man. Kadali lang ha. Unsa man ning porkiki bro? Di ba mo ani kauban? Mauna na sila. Mauna na. Lagi kay kaning binibulin kaning PBM lahi po ni. Lahi po na siya kasi Dinagat City, Dinagat Island, man na sila, Surigao. Leo. Porkiki. Dili. BPDM. Dili tong kakay ni Kikay Katol kay tulo man to kaki. Kani upat man gini kaki inyo ha. O sa may inyong mga main belief aning porkiki bro?
di ba ang sumasa na akong naibawan kani mga purkiki mahilig man ni agod-agod Latin-Latin mao ba ni? Wala. Agod din sa mua kung dili ang among gisaligan maula man ang espiritu. Mm. So unsa may main belief ninyo? Nagtuo ra ba mo si Kristo Dios? Dawat ra ba mo ani Amahan, Anak, Espiritu Santo nga Trinity? Unsa may main doctrine nyo ani? Para sa bulbul sa inyo nagtuo Trinity sa inyo nagtuo ba rin mag Trinity ba di iPod? That is the life of the Catholic Church. Tuo ra mo Biblia. Wag ana naman po ay motor mo Biblia pero dili gid na mo among gi tamdan sa pagsangyo sa ngato sa tao dili pinagi sa espiritu ang gisangyaw. Agoy. So kani si Kristo nagtuo ra pud mo? Wala may magtuo ana kaya mong gituan si Jesus lang. Jarit na. Jesus, kinsa man ang Jesus nga mong gituhan katong namaligyag tuba are? Straight to the point. Nagtudlo sa mga apostolis. Jesus. Kinsa man ning Jesus sa brad? Unsa man ning Jesus katong Ginoo jud, Ginoo? Oo, mao gyud. Ginoo. Asa man pud ka nakahibalo nga nay Jesus? Siyempre, sa katong siya diha nga sa wala pa siya matao, gingnan man nga si Jose nga kung mahimugso ning bata hingalan siya og Jesus. Lagi asa man ka nakahibalo ga basa-basa ba kag Biblia, newspaper o sabay imong source ana nga nagkaibaw kay kami wahi naman ta nanong haaring kalibutan na nakaibaw ram tag dunay Ginoo ga basa-basa tag Biblia. Kamo sa may imong naibaw-an nga nung nay Jesus? Kanatong panahon sa wala pa ko mamembro din sa BPDM si Purkiki sa Spiritual Division. Na-membro ko sa Seventh-day Adventist, dugay ko sa Seventh-day Adventist. Pila ka tuig ka sa Sabadista jud? Pila ka tuig ka sa Sabadista? 5 katuig. Sawa pa ka sa Sabadista asa man jud ka gaugat? Unsang relihiyon na ka gikas pag anak nimo hantod nga nakabalhin kag Sabadista for 5 years? Sa akong mama, Katoliko man gyud akong mama. So nabalhin ko sa Seventh-day Adventist. Nagdad na ko og 12 anyos. So imong mama hantod karon, kung buhi pa magaling na Katoliko gyapon sila. Patay na to akong mama, dugay na. Pero Katoliko gyapon to sila hantod namatay. Agri na ako na tong gimembro din sa moang pagtulunan. Sa Purkiki. Oo. Diha sa Purkiki, pila ka tuig na ka diha gikas paghawa nimo sa Badista? Naanak ko sa mga 26 katuig. Dugay na gyud. Dugay na ko dire. Dugay na. 1997 ko na membro dire sa BPD. Gabasa kag Biblia, dayon maoning nakabalo ka nga dunay Hesus. Bro, sa kaniadto nagbasa ko Biblia sa panahon sa namembro ko sa Seventh-day Adventist. Mo nang nakaibalog unsay sigulanon sa Biblia. Doon na ko japoy pagto ang spirit ang BPDMC sa Biblia pero dili by the way bro, kaning Bishop of the Philippine Divine Missionary Church, kinsa magigapasiugdan niya, gatukod gyud ang founder gyud ani niya, sinugdanan. Among founder si Senior Master P. JRL. Senior Master P. JRL. Unsa nga P? P-A-L? Philippine. P-A ra, P-A or P-H-I? Kuala JRL, kuala J, si L-L, JLP. JRL. Unsa may spelling aning P? Senior P, unsa man? P-H-I o P, Filipinhon, P. So Senior Master Filipinhon, ana? Ano siya? Unsa may real ngalan gyud anin niya? Fulgencio Marindoki. Fulgencio Marindoki. Fulgencio. Fulgencio Marindoki. Kaila ka Marindoki. ni Ungkoy Agapay? Ungkoy Agapay, unsa na siya?
Diya man na kuan sa Usminya pod layo na ilaha kay kuan man na tawag aning piniling nasod man na ilaha. Dire sa kuan sa dapitan. Site. Diya dang tungoda sa kuan na ilaha Usminya. Layo po na sa dapitan kay kang yabo man na. Mao na siguro nagkato si Dilapin niya. Mao ba na si Dilapin niya? Boto kailan na. Naunsa may nakapahagit ani ni Fulgencio Marinduque nga nagtukod man siya og parehistro aning iyang gitawag Bishop of the Philippine Divine Missionary Church. Okay, sinugo ko po na siya sa kahitasan. Founder kay sa diya pa nga bata pa namang magtutudlo. Doon na siya abilidad nga dili masabtan sa tao kaning kalibutan na. Natawo na siya sa Visayas. Madugay ani maabutan ni lastik man. Sige. Yang nagedad na siya 7 anyos. Miski pa-eskwela na siyang ginikanan. Dayon, pa-eskwela siyang ginikanan, tungod adlaw ra gani siya. Kay nga matudtong niya kay balon siya kung sa eleksyon sa maestra. Damat. Straight to the point. Tungod kay nagtuman siya sa sugo sa amahan, unang milakaw siya. Niadtong panahon na palakto na jud siya sa amahan ng kagahom. Niya nang buntag nanguan sila diya sila sa daplin sa dagat. Nangaon sila nanguha sila biyabas. Uy, dua silang igsoon si tatay. namiyabas. Namiyabas na sila. Karon nagpatang sila sa biyabas, nahulog mo na siya. Pagkahulog ron, nagbuk iyang ulo sa bato na nasamad. Uy. Pagkasamad karon, ang igsoon. Wala delikado gid ning kuno. Wala delikado gid ning mamiyabas ano kay mga samad itong ulo. Mao to nga naugbok niya ang ulo, nasamad. Nagsulpot ang dugo sa wana, sa iyang igsoon. Mao to kuha ko biyabas, giusap-usap, gibutang siyang ulo. Dire. Kita mo ora mangyapon mo ningko ada mang sulpot na mangyapon ng dugo. Ningkuha na pod og kanang malunggay. Yang gibiyaan igsoon mo kapag sa dagat og malunggay. Nangamunggay na nangani ka munggay silingan. Dito ra gid do po kay lahaw do daplem tog dagat ilahang balaygot so na. Silingan. Diri sa kuan diri sa Gihulngan. Gihulngan. Asa ni dapit ang Gihulngan sa kuan? Gihulngan kanang syudad naman na siya karon ng Gihulngan karon. Gihulngan City ang buto asa na bilong di ko sinaten. Sige padayon kay maminaw ra ko. Sige. Mao to nga nakuan siya. Pagbalik siyang igsoon karon kaning si Felix Manalo usas mga founder sa simbahan nga gitukod niya nga Iglesia ni Cristo yadtong 1914 tulo ka gabi og tulo ka adlaw way kaon-kaon pagawas gisugo na kini pong imo na mayabas lang. Sige padayon taning na mayabas. Sige, go. Ano to nga tambalan niya balong unta. Karon paglantaw nga siya ang igsoon tuan naman sa naglakaw naman sa dagat. Uy. Lakaw sa dagat. Kuyawan eh. Paingon sa lawod. Unsa may ang gibuhat tos laod? Unsa may ang gibuhat tos laod, sir? Paingon sa dagat, paingon sa lawod. Mga to nga sige siya lakaw, hanto yung igsoon, di naman jud ka abot di naman jud ka kuan siya. Negros, kuan na Negros Oriental din gihulngan, asa gihungan. Gihulngan. Sige. Negros Oriental City na karon ang gihulngan. Sige. So, unsa may ang gibuhat nganong galakaw sa padung daod bisig na siya nakita nitubo ang bayabas kuan. Sinugdanan bro nga wala na siya magpakita. Nagnimbiya siya siyang igsoon. Nagidad og siya City anyos paingon sa 8 anyos. Mao na nga mitungha siya. Nilakaw sa dagat nanto dato na makita. Wala na. Basig ito ko butog iho apod. Kada nga sa diha nga niabot ang panahon nga nakita gyapon siya siyang igsoon mga tigulang na sila. Una na nga diya siya napunta ng bukid sa Yan.
siyayan. Nya. Kanang panahon diyang na. Unsa man siya naabotan ng bukid sa siyayan nga naara man sa gihulngan? Mao na gani tungod kay nagtuman nang gud siya sa sugo sa kahitasan. Usa siya kasinugo sa mahal sa kalibutan aron sa pagtudlo sa mga tawo diya sa dalan sa pagkamatarong. Mm. Namo ang ganon nga karon midaghan ang mga BPDMC espirituhanon nga mga pagtuo nga nagpadayon sa buhat sa tulis kanadto kay ang mga buhat sa tulis wala man sila padayon kay gipan nag-ihaw man sila sa tanang mga Hudiyo sa kanadtong panahon. So, Wala sila akong dinhi sa Pilipinas. akong kaning kang Felix Manalo, tulo ka gabi o tulo ka adlaw agi sa mukaon kapasabasag Biblia. Paggawas ani, sus naingon naman sa gisugo na ko sa Ginoo. Kini pong imo bayabas ang hinungdan na mayabas. Mura hinungdan nya. Akong duda ani, liman kag pila ka tuig taway kaon-kaon bayabas ay kanol, ipapas mo siguro ang trabaho Straight to the point. Mao na may hinungdanon nga midaghan na karon ang BPDMC Matang. dinhi. Mamayabas Ayan. ra kita ning trabaho, delikado ning mamayabas ta. Ya pila naman mo kabuk membro ani ron sir, gikan di ana siya yan, hantod karon nga gingon nimog 1979. Daghan na ang mga 100,000 Bitinagana na gid ay. Oh, daghan na. Kay Naabot na babon mo sa gikan sa siya yan, asa naman ni inyong hangkuan, asa man ni dapit inyong simbahan na naabot. Naabot na ba mo Cebu? Na naba mo branch sa Surigao, na naba mo usabay ko na ni sa Gihunga, na naba mo branch dito? Ano na mo ang gikan sa Mindanao, Visayas ug Luzon na namin mga membro diha. Uy, Oh, makita ba nimo sa Facebook diri sa kuan sa na Facebook diha nga among kay among minister nga si Diginyon, Valentin Diginyon na ang member ko sa Manila. Muna na So- na gikan sa pagka-organisar ani mga pila ka tuig na gid mo? ako kuan ako na ko sa mga 26 ka tuig. Pero gikan sa nahatagan ni siya og lisensya wala pa ko na membro. 19 Gikan sa pag-organisar ni akong gisubay are, gikan sa pag-organisar ning 1979, ana mo 44 ka tuig. Oh, nana. Ah. Expire ni karon 20 Ah, 2029. unya ang tanduay nahimugso diri sa Pilipinas 1854, doon na sila 169 ka tuig. Mas una pang tanduay ani. Ang man kayong palahubog sa kanatong panahon, di una ginarehistro ang tanduay. Pero kuyaw kay ning Epictus Bayabas no kay Bishop ang kwan. Adto po ka Manalo Anghel. Pero kami, maingon ka og kaluwas na mapamatod pinagi sa espiritu. Alabi Kaning kita lang, espiritu, unsa man ning espiritu sir? Usa ra ba ning espiritu o pitindagana? kag espiritu nga balaan, usa lang ka klase. Duha lang ka klase. Espiritu nga balaan, espiritu nga dautan. Ora gyud na ang dinhi sa kalibutan. Sa diya nga masakloban ka sa dautan nga espiritu, maghimo man kag dinautan nga buhat. Ang dinautan nga buhat nga masakloban ka sa dautan nga espiritu, hubog-hubog ka. Maghubog-hubog. Manaway ka sa imong isig ka tao. Manaway ka ngadto sa imong isig ka religious, sa sikta. Mamay, antak, sugal, tanan imong gintrahan. Mao na gitawag og gisakban ka sa dautan nga espiritu. Apan kung masakban talaan nga espiritu, wala kanimo ang dautan nga mabuhat kundi lunlon matarong ang imuhang paga sundot. Bisan gani pinulungan sa tao, ikaw mamulong at tao, dili angay ka magpasakit sa imong isig ka tao. Nakoy pa-confirm nimo sir. Unsa may inyong mga main doctrine aning about kalanon mukaon ba mo baboy sama ani sa badistang di mo kaog baboy? Bro, wala gidili basta masukutob lang sa mga gidili ang- Wa gidili. Laros gali bisag bayabas. Ditson pa di. gidili Straight to the point. ang gidili sa taon og karning iro og kabayo og salampati mao ra gyud na ang dili namo kanon.
Pero sa sorry. Karning kabayo, iro dinyo kanon. kay mga sulugoon mangguna sa kahitasan kanang mga hayupa. Murang dili Mao ba? na to. Ngano man nga maingong ko mga sulugoon sa panahon ni Noe, nga gilunupan ang tibok kalibutan, gitugo ni Noe sa lampate. Dayon ang kabayo sakyanan ni San Miguel. Ang iro hayop ni San Anong Roque. nakabalo man ka sir nga ang kabayo sa kenang San Miguel? Okay, among magtutudlo, man ang gisay-say na mo nga mo na yung mga sulugoon. Kanus aman by the way sir, ako lang klarohon ni si Paul Dincio, Marindoki kay karon pa ko kadungog ganin tawhan nagiunsa man sa pagsugos Ginoo sir, gipadamgo, gitiksan, gitawagan, gipadadag-not. Unsa ba ikaw nani? Nakita ba sila personal face to face nga ningon ang Ginoo nila gsoy? Sugoon ka na ko ha. Ani? Sa atong magtutudlo nga mahan si Jesus nga isugo siya sa mahan nga gitawag siya anak, no? Anak siya sa atong Dios nga sa langit. Ingon ana pod kun unsa ang kaagi sa ato ang amahan nga si Jesus mao pod ang iyang pagpakatao dinhi sa kalibutan. So diyon sa man sa pagsugoan ni sir, sa mga istoryahan na sila sa Ginoo adtos punuag bayabas o sa ikaw nani? Sa espiritu kay ang espiritu sa Dios mukunsad manggod sa lawas sa tao. Dili pod basta-basta ang espiritu sa Dios nga mukunsad sa tao kun dili ihagyong kagulingong lawas kay kun ang tao iyang sakloban dili makadawag ug dili makingog mao na gitawag og haduna siya gingharian. Ang iyang gitawag gingharian mao ang iyang lawas nga madalas niya diyon sa pagkonsada sir, diyon sa ni solo dito diningog hoy, isugo na teka ha. Ani? Sa lawas sa tao. Misulod sa lawas sa tao. Wala gid ingon nga kinsa mang lawasa yang gisudlan sir, kinsang lawasa yang gisudlan? mao na ang among magtutudlo. Eh sa akong nahibalan sir, para sila sa akong nahibalan ha. Correct me if I'm wrong. Ang yawa ra may pwede mosulod sa lawas sa tao. Gaduda na ko ani mo giingog espiritu ba? Espiritu tuntong dagoy ni. Bungas bayabas. Straight to the point. Bailhan man nimo ang dautan nga espiritu. Ug bailhan Kay ang nimo Dios, ang Dios never siya mosulod sa lawas sa tao nga iyang gamiton nga makigistorya sa salaing tao. Never na niya gamiton kay ang Dios ang samot ang espiritu kay katong espiritu diya sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 1 padulong 4 ni konsantos mga apostoles diya man tugdon man to sa ilahang kuan sama og kanang dila ba kanang kalayo wa man ingog nanulod sa lawas mga apostoles ingog hoy magwali na ta dito hoy ako si kuan ha wa man unyay kaduha ang yawa ra is base lang sa kung naibawan ang yawa ra may musulod sa lawas sa tao moingog musulti ba pakurogon sa dalay itsura ni mga tao nasudlag yawa murag kung duda murag bunga dagoy ni sigkaog bayabas na bro. Kato sige kato day mga apostoles bro nga nasudlan sila sa espiritu nga balaan. Yawa da ito. wala man to nasudlag espiritu gikonsaran man to Mo na ba na ang konsad og gisulod parehas lang na sila. lahi Ang Ani, tanaw na to asa dapit ang mga asa dapit ang espiritu tong tanawon bro, tamsa ro. Sige, sulbara kuno ning konsad og gisulod. ani ba atong tanawon sa basahon na to asa man ka nakaibalo nga gikonsara ng mga apostoles sa Espiritu Santo Bahin pod sa among magtutudlo nga iyang gisaysay. nas Biblia Magtutudlo po gasuri ana sa itong panahon. di man ta kabalo gikonsara ng mga apostoles ug di ta mo basag Biblia Pero among aritas Biblia atong tanawon sa Biblia ha Palo siya nga gitaran og espiritu ang mga apostoles. mo lagi kay umingon ta nga di ta magbasag Biblia posibleng nagkabalo aktual ba ta na dito sa mga apostoles sa una sa diyang gikonsaran sila wala nakaibaw lang ta nganong naa kay nagbasa-basa tag Biblia bitaha ra gid ning gibasa-basa kay sa mga og bayabas akong basahon ha sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes at tanang magtotoo nagtigom sa usa ka dapit so wa gilabot siguro si
Senior Master Philippine Hon, Paul Dencio Marinduque aning tungoda kay wa pa man siya matao ani. Og kalit may nadahunog gikan sa langit sama sa makusog nga huros sa hangin. Og milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman niya wara ba gini nahitabo sa siyayan or bagha dito sa gihulman. O dito gini sa kuani. Atong basahon na. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diya sa matag usa kanila. Nanugdon man o man nanod. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo og misulti sa nagkalain-laing pinulungan. Sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu Santo. Now, kaning mga apostoles gitugdunan man wa mayo gisudlan. Lain man imo kay gisudlan man ya. There is Biblia, records Biblia. Ang yawa ray kugi kay musud sa lawas tao, yung pakurugon, ya makigistorya sa dito. Hoy, sumay imong tuyo dili. Ha. Na sa kadre ha, manguha na sa kag bayabas. Pauli dito. Mga nagwini na itabo sa inyong founder, pangkang bato, sidlit ulo, dugo, na kay yo, kisa mo to. Day laki story. Naog mo na kay kon. Day tagiya. Hoy. Sige mong tungo, ikaw rin mga mong bayabas, ha? Wala dito siguro si, kuan ba, Paulincio. Sakpan kayo, sakpan, di kayo mangurat. Pag mataga ko, papriso, taga. Ano, nagwa di ba? Sige, unsa pa yung pangutanan ni mo? Pangutanan ko, murag malain, padawagay mo no, sa mga Katoliko ba? Sige, open mi mangutana. Bahala ka kung sa imong ipangutana. Mangutana kag Brad, ganong maot magagnaong. Away problema na. Tubago na ko na. Sige. About nas pagtuo, Brad. Dili mi mantigo nga manaot og mga religious. Wala magukabantay mo noon sa ani ha. Wala magukabantay noon og porkiking kasi namok aning Katoliko. Anay kaliukan sa Katoliko, halimbawa kaning kalag-kalag dunay porkiking to gawali-wali gadadag trompa dito. Hoy! Hamo na! Namaligya mig bayabas dire. Straight to the point. Wa man. Pero actually wala lang po ko kadungog kay wa mo ko gabantay porkiki gawali-wali ani daplig dalan gadala-dalag trompa ba mga higsuon. Ang among founder gipakitaan ni siyas Ginoo human nakakaog bayabas. Wa man. Abot lang ka sa ubang mga lugar, gawali-wali ba mo, gadaha ba mong trumpa, nabumoy ka ng gitawag evangelization ba, in short. Marami tayo ni mga saksing Jehovah, kasuroy-suroy, dadag, Biblia, hatag-hatag basahon, parehan ni mga sabadista. Abot lang ka ninyo. I don't know. Sige. Nagrally lang. Nagrally. Nagrally mo. Kung man namang eleksyon, na sa eleksyon lang rally pinagay rally ka na sa kuan nabi ko sa eleksyon. Wala anang eleksyon. Unsa may pagbiyo ninyo aning politiko, mura ba mog saksing Jehovah bawal ang eleksyon sa ilaha, di pwedeng mamutar unsa may kuan nyo ani? Dili, mubutar gyud ta kung kinsa atong pilion nga mahimong kapitan, mahimong mayor o mahimong presidente sa atong Pilipinas, atong pilion sa insakto nga angayan nga mulingkod dinhi sa ang nasod. Anara? Mubutan Nadungog ako sa imuha ganina ba nga divided spirit. Tinuod ba to? Ha? Divided spirit mo ka nga na membro nako sa divided spirit ron. Nga to kung unsa man ni divided spirit? Divine spirit. Divine spirit. Oh. Divine. Bala ang espiritu. Ana siguro. Holy or divine ana. Now, akong pangutana aning niya ba? Kaning aware ba ka aning sa Biblia mabasa nga si Kristo gatukod og simbahan? Oh. Aware ko da. Nama siya gitukod. Pero ang So kaning gito. Sige padayon. Ang pangutana dia ang yang gitukod, simbahan ba o usa ka tawo? Simbahan jud. Dili tong kuana, dili tong istruktura nga building nga kanang lagmi kay mong matan-aw sa Katolikong katedral sa mga parokya nga nindotig design ang mga altar. Lay may tag simbahan is group of people ba kahal, grupo sa mga hugpong sa mga katawhan. Kanang giingon nimo nga naay atop, kita ka na lagmi kay pintal, istruktura naman na. Sige.
Pero awil ka ni nasakop pa ka ni o wa Sa unsa na siya si basaha daw. Unsa man din ang atong basahon ng Bibliyang Bisaya ha Oh. para makahibaw ka. Oh. Okay. Tagalog section no ta kuron niya kay ni ako man tikang gitagaan og pabor kay kay baw ko sa no Bisaya di ako Tagalog di unta imong panahon na. Tagalog section ko karon kay gabi pagbuntag Bisaya. Unya kay naamang ko'y gitawag nato og no delimitation ang alang magtagalog kung halos di ka sabot og Tagalog. Diari tas Bisaya para unsay pabor nimo magbisaya na lang ta kay mga bisdak man tagnawong. Sige. Diya. Alang ko. Ay wala problema na. Ako na lang nihatag nimo adjustment. Kay di ba gipangutan na kanako ganina nga kabaw ba kang mo Tagalog? Magbisaya ra ta. Dapat kanihanyo kang magbisaya, ako nihatag nimo og kanang gitawag natog adjust. Ako na lang ang ni-adjust kay og pugso na tong magtinagalog ta diri. Basig magkatuiris ta ba. Pangutana na lang ko nimo ani og kamusta mang lagay mo? Akong tiil lang nabali, lagay mo gipangmusta. Sumana ka ba? Dekado mo ni. Sige. Atong basahon ni San Mateo 16:18. Malingaw sa daaning bayabas trabahoan noon. Nadaot terus bayabas ni badi. Sige. Basahon na ako ni Biblia 16:18. Sige. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato tukodon ko ang akong simbahan. Kani gitukod ni Kristo nga simbahan sa man ni nasakop pagani? Ba na dia? Ang gitumbok ko dia gud nga yang gitukod mo amang gud nga si San Pedro nga mao iyang ay maayo. Good. Pero unsa man pagkaon saag nasakop ka aning naa minong gagapamimbro ani ni Fulgencio Marinduque nakakaog bayabas. Sa kanato ko panahon brad, sa diha nga ingon nga ikaw San Pedro pagatukuron ko akong iglesia dinhi si Babong Pato. Bisan pa ang gahom sa Hades hindi makalumpag niini. Tungod sa kadakong pagtuo ni San Pedro, bisan pag-unsaon siya og BI sa mga tao, wala gyud mo mulurang ang iyang pagtuo nga gustong amahan, mo'y minungdanon nga hangtod na gani sila giihaw na lang siya ngadto sa mga katawhan nga mga Hudiyo. Namo na nga isa may gaihaw ni Kuan ni Pedro, isa may gaihaw. Iya ba? Naglasin si Kuan ni giihaw ba ni Haring Herodes ba tong panahon siguro? Herodes pa mo to? Siguro? Kinsa ba tong gihalad sa plato si San Pablo ba to o si Kuan? Gihalad sa si San Pedro. Di na lang ta magisgot ani kung sa inungdas kamatayon ni San Pedro. Kay di naman ni para nako manggod istorya ko ani si San Pedro ha ko lang katuganan. Namatay si San Pedro sa mga kamot ni Nero gilansang siya cross. So mo to hinungdan sing kamatayon. Unya si San Pablo giputlan tog ulo, luoy kayo ni mga santos katoliko giputlag ulo. Unya kato instruction gyud tong klaro nila sa Ginoo ha nga lakaw mo tibuo kalibutan og giwaling maayong balita San Mateo San Marcos 16:15. Yan lakaw mo tibuo kalibutan himoa sila ko mga tinunan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo San Mateo 28:19. Nya kun natong balansihon di wa man to sila nagkakaog bayabas yung tuko lang tag simbahan ani kay kayo. Wa man. So atong balansihon jud mga namatay minaw dire 114 ka buok. Nga para na ko brad arikos kay Kristo dili ko aning kang Fulgencio Marinduque murag resultas bayabas. Piki man. Nya asa man ni mabasa nato ni Biblia ning purkiki. Di man po ni kapasar ning kataas-taasan kagalang-galangan katipunan. Ug sa lain pa ning termino kawatan kag kaldiro. Di man kitulor man ni kaki. Upat magiging inyo purki god. Mora ko na siya god sa kuan kining purki sa rabot pasabot nga upat kahari. Unsa may meaning aning purki? Unsa may meaning aning purki daytood? Kalawasan kinabuhing kabos. Uy. Mo ba? Abi na ko og purpose pantawid Pilipino program.
Asa ni? Kaluwasan sa katawhang kabos. Kinabuhing katawhang kabos. Kinabuhing katawhang kabos. Kung katong dato, wato'y labot ani. Kana kung giingon nga ang pinakadato maglisod pa og sulod ngadto sa gingharian samahan ug ang pobre pod maglisod ja po og sulod ngadto sa gingharian sa gingharian samahan. Unsaon na lang nato ni ani, sumay atong buhaton ani aron makasudta kay og pobre lisod yapon dato, lisod yapon magunsa na lang ta ani. Kamo nag-giingon nga kung mantigo ka nga mosunod sa kabubuton samahan makakong kagkalwasan apan kung di ka kantigo Pero mudagan, bro. Unsa toy kwan? Unsa toy meaning sa porke katawhan? Kaluwasan katawhan kinabuhing kabos. Kaluwasan, katawhan, Kinabuhing kabos. Kinabuhing matay nindot kini. Kwan. Nindot kini siya otro eleksyon mudagan ka ba mo ni ibutan nimo si imong tarpulin. Butang ka didto si unsa ngalan nimo? Tanatod to. Bot konsihal imbis ang katong imong advertisement sa ubos nga tingog sa katawhan paglaom sa mga kabos kanina lang imong ibutang kaluwasan katawhan kinabuhing kabos porke daog kita ari siguro ba Straight to the point. Na kulto man na isa ganing kulto. Dapat ka narehistro mo Secret Exchange Commission, sikta ragiday mo. Now, katong gitukod ni Kristo nga simbahan, Brad, katong gitukod ni Kristo nga simbahan nga dito sa Jerusalem, asa naman to karon? Sa wala na. Kaya gipanghurot mo sila ihaw sa mga katawhan katutan. Madahag gipanghurot og ihaw nga gipasaligan tong Kristo bisag kamatayon dili makabuntog. Ya niingon pas Kristo ako mag-uban kanimo hangtod sa katapusan sa kalibutan niya. Sarog nga wala to. Wala man si San Pedro, si San Juan ug si Juan. Pedro nawa, San Juan nawa, pero ag mga sakop uban, San Pablo nawala pod. Asa po na to nabasa? Asa man nato ni mabasa bro nga nawala tong gitukod ni Kristo. Okay, giihaw naman gud ang mga apostoles sa mga dautan. Mao tong nawala na. Anong giihaw to ngawat og bayabas? Ugote gisugo bro nga ang mga apostoles isang yaw kaninyo ang akong mga pulong sa tibuok kalibutan. Nya unsa man nila sa pagsangyo sa kalibutan nga giihaw man sila sa dautan. Sa to pa wala makaabot din sa Pilipinas, wala makaabot sa Taiwan, sa China. Kay gihaw man sila sa dautan. Gihaw sila sa dautan. Oo. Anong nakaabot mag Pilipinas ug wa? Ay, og nakaabot sa Pilipinas kinsa may nagdahapon kahapon. Ay, si Padre Pedro Valderrama. Ay. Mao na usa Brad. Kung si Padre Valderrama ang iyang general nga mo'y nag-escort niya Magellan. Mo'y may nungdanon ang pag-anhe niya sa Pilipinas kung atong ugkaton ang kasaysayan sa Pilipinas pinaagi sa madugong pagpalusad sa pagto dili man kay naman ko'y kasaysayan sa Pilipinas diri dili man madugo Brad dili nadiri sa kong kasaysayan sa Pilipinas ang purpose sa mga Kastila not the sword but cross wala ang butasan imong madugo Brad kaya naman bisan gani ang apuhan sa akong apuhan nakaistorya sa kanatong panahon sa pait kay nga mong kinabuhi sa kanatong panahon nga miabot ang Kastila dinhi sa atong nasod sa Pilipinas sa nga sa ato pa panahon ni Magellan buhi pa imong lolo adto sa ikuanan ni lolo sa akong lolo buhi pa nya ni istorya pud siya sa akong apuhan lolo sa imong lolo nag-actual yung dito panahon ni Magellan. Okay lolo sa akong lolo murag lolo sa akong lolo kung nana pa na sa mga 18 kay gibuhian ta sa mga unsa mang tuiga imong lolo sa imong lolo na tao di ay nato sila na tao sa kuan mga 18 20 ba ana sige atong i-grant kay 1820 na tao wala na kaabot ni Magellan kay silang Magellan naabot diri sa Pilipinas 1521 man pero diha pagyapon nga ang mga Kastila
Kastiguhon nyo ka sa Kastila sa ganitong panahon. Kung dili ka mo to anang gilansang sa cross. Mao gani giingon sa ako nga pon sa kanato. Kung dili ka mo to anang gilansang sa cross, kastiguhon ka sa Kastila. Mao na giingon niya. Ay ilaha to sa ilatong panggobyerno way labot ang simbahan nadto. Mo bitaw ning moingon ta Brad, way labot ang istasyon sa Ginoo. Kada bitaw na sa wala bang magprogram ka Brad ba? Kining mosunod nga programa usa ka binayran ang tanang pulong pamahayag lamang sa magsisibya ug walay labot ang tagdumala og mga kawani ning maong istasyon. Kay kung sa imong gibuhat niya, way labot ang istasyon sa Ginoo ana ug panalitan og nagbinuang ka, way labot ang simbahan ana. Umaingon ka nga kastiguhon ako ni di mo tuos por kiki. Gibalaod ba nas por kiki nga kastiguhon nimo di mo tuos por kiki bawa. Unya ipasminglan nimo por kiki ana, dili. Walay labot ang organisasyon sa purkiki ana kung ikaw magsinalbahis ka. Kay para lang aron dagan kang mamimbro gyud nga di gyud mo hawa sa imuhang pagtulunan, moingon dayon ka nga, ako ni pamatyon og di magpamimbro purkiki. Og mohawa ning purkiki pamatyon ako. Danaday balaod ang purkiki nga pamatyon og manghawa mo, di ba wala? So di gyud nimo iapil ang imong simbahan diha nga imong gipasakupan sa usa ka membro nimo nga nagbinuang. Mao bitaning niingon ko nga ang Kastila sa una apiki gyud ang ilahang panggobyerno pero in terms sa simbahan lahi man ang simbahan. Mao bitaning sa programa ko na nag-example kadtong milabay nga programa usa ka binaran ang tarang pulong pamahayag lamang sa magsisibya ug walay labot ang tagdumala ning maong istasyon. Ano ba? Kay unsa iyaw-yaw nimo di ana sa radio station wala na labot ang tagya na total gibayran naman ka black timer naman ka. Ngayon ka dito nangatake ka pikas kandidato kay panahon sa eleksyon gihimo kag komentaryo ngayon kag mga igsoon si Tarpulano di gina ngayon atong butaran mga igsoon kay wa gina nahimos barangay mga na ba nya siyempre nakagayaw-yaw sa istasyonan diya ug gimuhan ng gistorya dito sa kahanginan di man madawit ang istasyonan ana wa may labot imor na okay mo bitaw ning giingon nato nga di ta pwede magyaw-yaw anang mga tao nga dili membros kapinsana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kay magsige kagatag komentar niya, wa kay KBP license, patay ka. Mo nang madawit ang istasyonan. Pero kung gayaw-yaw ka nga wa kay KBP, mo nang manghinaw ang radio station mo na. Ingon ka ba nga way labot ang tagdumala og mga kawani ni maong istasyon. Karon og lisensyado ka sa KBP, gayaw-yaw ka. Maapil ba nang akong istasyonan anak kung asa ka wala ni wa may pulos ni mong wawali dia. Gidaot man to si Juan Carabao. So maapil akong istasyonan, mabardown ko, makasuhan pa ko. Sa may kaso ana, ang istasyonan manginaw, samar sa dingin ani simbahan ba. Ang Kastila sa una, di man gid ato malikayan mo. Sabi to ni gawa si Rizal sa kuan kay yang gituna ng mga pamaagis Kastila dito og dire kay ang mga pamalaod sa Kastila dire sinalbahis ilaha sakto na imong giingon nga sinalbahis ang ilang dinalaan in terms sa ilang panggobyerno. Nya kay isipon man jud kang kaaway sa una pag di ka mo kuyog sa ilahang relihiyong namatan. Unya ang simbahan nga ilang namatan wala nagbalaod ana nga di ka mo kuyog sa Katoliko, ihawon ka. Wa man, mabito ni mga Pinoy na convert sa Katoliko tungod sa mga rason, tungod kaya na ay mayang balita onya na-attract sila sa beauty sa Catholicism ragod pero muragaduda na ko aning niyang Bishop of the Divine Missionary Church murag ani piki ni so bro ano na lang kay gabiin naman kayo alas 9:27 naman ugma na lang sa ta magtiwas ani nga atong kuan basig na pa kay pahabol pangutana unsa may imong kuan ani kay tama ra jud kog alas 9:30 ron ha na mga Hoy, debate pa. May naw sa inyong debate. O, mayong gabi. Ugma pa matos. Sige, ugma pa matos gabi din. Ugma human na mong simba dire. Mag-program ko. Kung gusto ka maminaw, minaw lang ha. Muna akong... sige, muna akong hanyo nimo. Magpasinsa na jud kay ka nga mo yung video na anti kag interview og pangutana kay work karon pa mo ko kadungog di ani Bishop of the Philippine Divine Missionary Church. May nasubayon na to daan ba kung sa mga main doctrine ninyo kay patakar tagyab-yab dire nya di na mo inyong doktrina mahulog tagawing ani sa maragod aning maingon ta nga ang mga sabadista mukaon man na sila baboy ya dili di ay maulawan ta ani o di ba so mo ni atong sutaon daan ning inyong mga
doktrina nga 44 man day mong tuig aning nitungha aning Pilipinas nya karon pabugo kadungog aning ngalana nya bishop unsa ning dagana day kini mga bishop ron basig bishop siguro chase ni. So bro, ano lang salamat kay sa panahon nya maayong gabi nimo. Oh, manggabi po bro. Sige.